Duha ka mga area sa Davao City ang giinspeksyon sa ICI ug DPWH niadtong Nobyembre 5, 2025 kini subay sa nagpadayon nga investigasyon batok flood control project anomaly sa TIBUOK NASUD. Unang giadtuan ang dugay na nga nahuman nga slope protection project ug installation sa rockfall netting sa Shrine Hills, Davao City. Dayon ang konstruksyon sa revetment sa Davao River, Grabahan, Matina, Davao City nga dunay nakitang guba pero wala pay gipagawas nga findings sa gihimong inspeksyon. Ning bag-uhay lang girombo nila DPWH Secretary Vince Dizon ang Siargao, Surigao del Norte aron magpahigayon og inspeksyon sa mga proyekto sa isla. Kinisubay sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. aron sayron ang kondisyon sa proyekto. Apan gikapungot ni Secretary Dizon ang Nadiskubreng kay ang bridge project sa munisipalidad sa Pilar nga gisugdan niadtong tuig 2021 gideklarang completed niadtong tuig 2022. Pero ang tinuod wala pa daay kini mahuman. Ug nadismaya sab ang sekretary human makita nga ginahimo pa lamang ang flood control project sa Barangay Tuburan del Carmen nga base sa report anaa na sa 95% ang completion rate. Pero sa aktwal nga nakita anaa pa lamang kini sa 35% ang completion. Ginapadali ni Secretary Dizon ang paghuman sa proyekto. Ginaimbestigahan ang hinungdan sa kalangay sa konstruksyon ug ang kontraktor nga mihimo sa proyekto nga giingong konektado kang Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Bingo Matugas.